himo na kita sa petisyon atong gipaningkamutan nga maka-petisyon kita nga mahimong sa atong petisyon 65 pesos Uy, ang atong 65. flag down. Pero dili man gina matuman kay ang LTFRB dili man gina musugot anang 65. So ang among mga expected anang akuan mo adjust gina paingon sa 60 pesos or 55 pesos ang mahimong flag down rate. So ang atong ipangayo nga ang mahimong succeeding 15 pesos gyapon susama dito sa Davao. Og ang per minute nga waiting time mahimo siyang instead sa 2 pesos mahimo siyang 3 pesos. So dili kay na dako para sa kanang atong ipangayot kay mosab na siya ang lugar halos nagkaparehas ang atong mga huna-huna dito sa dakbayan sa Davao, sa Cebu ug sa Metro Manila area. So nanay mga kanang mga transport leaders nga akong nainabi nga mao sa ang ilang buhaton nga magpetisyon usab silang susama niya na. Manghangyo lang gid mi og kanang pagsabot. Nasayod man gid mo nga dili kita exempted sa naitabo karon nga kaguliyang dito sa tunga-tungang sidlakan. Unya tungod lagi kay importer man lang ta muna nga mahal gid kay ang atong gasolina ug krudo. Apektado gyud ang atong sektor, ang sektor sa taxi, dili lang ganit taxi, tanan nga transport, apektado gyud. So, ang atong mahimo hangyoon lang nato ang mga sumasakay o ang ato pong mga driver, ayo lang po ninyo abusuhin yung operator. So, tihin ninyo nga mura gid ang inyong kaya. Kaya aron mag-adjust kita nga mga taxi operators sa atong mga driver. Dili lang po nato nga kanang pasakitan gid nato atong taxi driver tungod kay wala na lugar nakakompleto sa abang. Basig pwede ra na nga, basig dali ra po siguro ni. Basig dali ra ni siya nga proseso, dali ra nga kuan, maka-recover na tag kanang sa dali ra nga panahon. Muna nga hinangyoay lang ta. Ato pong hayon ang buhatan sa LTFRB, labi na sa atong bag-ong direktor nga ato na kini broadcaster man sabni sa una. So maayo gi kay ning atong bag-ong direktor makasabot ni sa kahimtang sa mga tao dinhi sa dakbayan labi na sa transport sector. So hangyo lang na to, hinangyoay lang tatanan, dili lang kita magpadala sa atong gibati, kainit sa ulo, dili puntang magrebuilde sa atong kagamanan kay dili na pwede sa ato. So ato lang gid hinangyoay ra kita ani nga kung mahimo matagan tag kahigayunan nga mapa-increase na to sa dili dugay nga panahon.